Papa. Grabe jud pagkadaot sa ako. Kay baw na siya dili tanang tigo mo bunot og lubi, nagmasamad ta. Malit akong problema. Di akong gikuha na lang ka, liwat pud siyang naong tibakon. Sa pa, di lubi, tugkan ay pamangkag dunaan eh. Hindi na siguro ta mo dayon kay murag kulbaan man ko ani kay bati-bati na ako sa amahan ni Perdita. Balibid ako ng isuga murag tigre. Na! Kung isog iyang amahan, dapat mas isog ka. Kay nga man day part. Magsinubagay day me. Aw, dili part. Dapat isog ka jud part. Kay para aron dali ra si Perlita ma-attract sa imo part. Kay makaingon man na siya siyang hunahuna part na hala ka isog niya. Oh, di dali ra na mo siya makuha part. Mindset ba part? Mindset part. Bitaw part no. May point ka. Tara atong atuon si Perlita. Bahala nag-isog yang amahan kay mahal man ako siya. Tara. Atuon. Dugay ko di papa nangahoy oy. Ay, ikapoy na ko. Basta part, ug masuko gani iyang amahan part. Di lang ta mo dagan part. Kay para mo bilib si jud sa imo si Perlita part. Na. Unya kung mag-wild, unya magdalag sundang, di gyapon ta managan. Di jud ta alam managan part. Basi mo bilib gyud og tuda sa imo si Perlita part. Nan hala, sige, basta ha, way dagan na ha. Oh God. Way dagan na. Wag. Perlita, Ayo. Perlita. Ayo. Si Perlita. Ayo. Perlita, Ayo. Perlita. Uy, kamo di ay naon sa inyong tuyo. Oh, Perlita. Bisita ka ba ni? Ay man di mo papa. O mamisita mo kay Papa. Hala, wala baya diri si Papa, tuan nangahoy. Aw dili mi mamisita si mong papa. Actually, ikaw gid akong tuyo. Asa gani si papa? Stay imong papa di ay. Tuwa gani si Papa nangahoy. Ang gipabunot kay ko niya lubi, inyang gipabuntan pod na lubi, togkan, wa nay kagdunon, wa na ko matima. Tapos, pautang kog langka. Gikuha pod na langka, liot siyang naong tibakon, wa nang nako utanang karon naginuhat na lang ko sa iya. Ha. Ganiha pa to siya. Matod karon wa pa mo abot. Perfect timing. Very part. Buenas kitong adlaw. Ang Perlita. Pamati ara akong message sa imo ha, giandam kay gud ni. Perlita, mahal ka gyud nako. Ikaw ang babayeng pinakagwapa sa itom nga yuta. Ug ikaw ang babayeng nagpatibok sa akong kasing-kasing ug nagpakurog sa akong duwa ka itlog. Andam nako himuon ang tanan. Maski imo amahan, akong pakngan. Ayo pud ana part kay ma-discourage sa imo si Perlita ana. Aw, mauba? Aw hala, sige. Perlita, naa pa ko'y another message sa imuha, pamatia. Oh my Perlita, you're my one and only one. Whatever typhoon comes in my life, I still loving you. Even your father is coming here and tag me with sundang. I will not afraid because I love you. Ay, part, believe ka na sa ako. Bilib na ko kaayo sa imo part wala na kay masabi. Sa akong sugot si Perlita nga astig ng tumbanat. Perlita, arin, sugton ako nimo. Unsay sugot? Perlita. Nagunsa man day nether sila Perlita? Aw pa, namisita man gud ni sila pa. Aw, namisita. Oo pa. Nay, sulod sa amo diri. Ali, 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 sulod sa mo. Kay napa ko'y trabaho nga to. Aris ako. Mamisita dahil mo sa akong anak, ha? Karon lang mo. Kilaw mo karon. Yamita, sugpon mo. Tali man lagi masuko si Papa. Sugtan na lagi. Wala mo kaybaw sa ugali ni Papa. Na, ang pagtanaw mga anak ko to buutan ng gid mong papa. Kung ato Gipasulod lang nga to ni si mi, di ba? Papa. Oh, ipasulod nga ni mi. Pasulod nga ni mi. Sultan lagi ko Perlita. Tumali ka na ko Perlita. Grabe jud gigugma. Kung sa ako lang. Pero ang ako jud gikuan si Papa jud kay murag lainon jud batasan si Papa tingalig maunsa. Buutan lagi to imong papa. Tuo lagi sa ako. Gisugot na dahil mo ni Nak. Hala pa, wala baya pa. Pero hapit na. Unsay hapit? Ang ilob na gud ni mga bataan eh. Magpakilaw ka gid sa ako, ha? Hmm? Bayaw pa! Yo, siya lang Bayaw! Yo. Bayaw Dagan na, pa! part, dagan na part. Huwag ka lang gid sa kuha. Ha? Ano tagid mo karon? Asa na mo? Ha? Mamo, suko lang gid ang mo. Matay mo karon! Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 toy.